Kahimtang sa panahon ng latest news. Dahil sa tuloy niya ang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Joseph Merlas. Sir Joseph, mayong adlaw Martes. Maayong adlaw Martes usab, Sir Ariel, ug sa ato ang mga suking pipaminaw, muna ato ang latest weather update. Natay gibantayan karon nga usa ka low pressure area nasud sa ato ang PR na porma ni kagahapong adlaw. Mao usab ni ang mga cloud clusters ang atong gimonitor silangan nga bahin sa Mindanao sa niaging mga adlaw. Base sa ato ang latest nga available data, nahimutang ni maong LPA diha sa 145 kilometers kasadpan, amin ang kasadpan nga bahin sa Butuan City, Agusan del Norte o diha sa kadagatan sa may Garcia Hernandez, Bohol. Kining LPA ubos ang tsansa niini nga mamahimong bagyo, posible karong adlaw mahilisa kaning naisgutan nga LPA. Apan karong adlaw makahatag gyapon og mga pag-ulan sa Kabisayaan ingon man sa ubang bahin diha sa Mindanao. Mao karong adlaw Martes ang tungod aning LPA ang Eastern Visayas sa buntag pa lang maksa natin nadaan og madag-umon nga kalangitan na ay mga katag-katag na mga pag-ulan ug mga pagpanugdog og kilat. Samtang diri sa Central ug Western Visayas area sa buntag generally fair weather pan sa sugod sa udto ngadto na sa hapon ug gabi na naputay mga pagkamadag-umon sa kalangitan inubanan aning mga hinay ngadto sa kasarangan ug na okasyon nga kusog na mga pagulan inubanan usab aning mga pagpangilat ug mga pagpanugdog dala sa hinungaw sa LPA ingon man aning ato mga localized thunderstorms. So far karong mga orasa diri sa Central Visayas wala tay nakita na mga pag-ulan. Ang mga pag-ulan karon more on concentrated pa diri sa may summer provinces. Kahimtang sa tong hangin ug kadagatan wala tay gale warning maong may padayntang makasanati ani hinay ngadto sa kasarangan nga hangin nga gikan sa habagatang silangan ngadto na sa amin ang silangan ug atong kadagatan ay malinawon ngadto sa kasarangan nga mga pagbalod gawas lang kung matungnan aning mga offshore thunderstorms. Sa Cebu atong dagat muhunas ni 6 minutos pasado alas 6 sa buntag nga nagimabon nga 0.3 meters ug mo taob sa alauna 12 sa hapon nga nagilawmon nga 1.7 meters. Atong temperatura 26 to 32 degrees Celsius. Atong haring adlaw ani subang sa alas 5:22 sa buntag ug mosalop ni sa alas 6:05 sa hapon. Ug mo natong latest degrees sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas del Oeste. It's Joseph Merlas. Maayong buntag. Salamat Sir Joseph, may buntag sa Pag-asa. Welcome sir. Okay, good morning. Inyo gadabati si Sir Joseph Merlas ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga naghatod sa tong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw Martes Hunyo 11 tuig 2024. Salamat ni Sir Joseph Merlas o mayong buntag sa Pag-asa Mactan. Balik-balikan sa TV station, may pangkauban kang kubra in action. Anaw ka o paminaw, sa'yo sa kabuntagon.